Dili babag ang makita material kwarta sa lapi nga dili ta makadawat sa grasya sa Ginoo, kundi ang importante nga mohunat ang matag usag-usa nga modawat gayod sa sakramento sa panagiusa. Kay kining maong grasya dili ato, iya na sa Ginoo nga ihatag nato atong dawaton ug puy-an diha sa paghigugma nga mosanay og mga anak. Usa ka sakramento kasulugas kaminyoon dili lang sa usa ka pamilya o sa laing pamilya, sa lalaki o babae, kundi tanan kasilinganan usa ulog sa grasya sa Ginoo nga ilang panagambitan diha uban sa kasakit, kalipay, napitos, kahugaway hangtod ang kamatayon mga bulag kanila. Sarap umuwi sa'yo, kaya tuwing gabi ako'y nananalangin dahil kay paalala na ikaw ang kapiling ko sa kay paapil ninyo ang Ginoo sa inyong kinabuhi, musamot o kabalisigon ang inyong pagtuyo, kaya ang Ginoo inyo mangipaapil sa inyong kinabuhi sa nagtiayon. O dili lang karon, imadayon unta ninyo ang pagsangpit, magpaapil sa Ginoo uban sa mahal nga Birhen Maria diha sa inyong kinabuhi sa magtiayon, sa inyong mga anak, sa inyong kahigalaan, o sa ng katawhan na nag-ila o nag-ampo sa Diyos.